basbasol ko ngem nagbiyaken adda ita ijay gloria gapu na biyan adama sa bayan gapu na biyan awan dandanan gapun ang tingil na tiyempo adda patig daytoy biyag ko gapu na biyan nagkanasti kaya nagaigaman adda ragsak dito'y rikman ngem adda namay itinamnaman ken Kristo amin problema abaken na gapu na biyan adama sa bayan gapu na biyan awan dandanan gaput ang tengil na tiyempo adda patig daytoy biyag ko gapu na biyan tumdum tenga dakil nga karayan sa teknan karigatan ket biyago ket apatigan gapu na biyag isuin na atong palang gapu na biyag adama sa bayan gapu na biyan awan dandanan gaput ang tingil na tiyempo adda patig daytoy biyag gapu na biyan gaput ang adda patig daytoy biyag gapu na biyan.